Iyon na imong rebulto ba? Pwede Pangutana ka ko mo. kayo. Bro, may gabi bro. Oh, may gabi bro, may gabi. Wala naman tayo oras bro, wala naman tayo, wala naman timba maka sayo po tag kahuman. Unsa may topic nyo dire bro? Agoy kini gato ni Larawan bro, bro Eugene. larawan. Di pa matud-anon ta niya bro nga ang rebulto lagi kuno sa Katoliko. Sugo daw sa Dios nga buhato na nya bakilid man siya. Laglag man siya siyang tima. Sige bro. Nalaglag man siya Sato sa pa kapatid de bro. Sato pa de bro kana mga rebulto sa simbahan Katoliko bro, dili day ang Dios gatugo ana bro. Oh, dili gid bro kay man kay mabasa diha. Ang kinsa may nagtugo de ana bro. Si Satanas bro. Ingon man sa huwan nga. Kayo Asa sa man po inyong mga amang mabasa bro Panginoon. nga Ha? asa man po na to mabasa na bro nga kanang rebulto sa mga santos, rebulto ni Santa Maria, rebulto ni Jesus Christ. Gisugo ni Satanas nga buhato na. Una-una bro, dili na siya rebulto ni Maria, dili na siya rebulto ni Lagi wala Christ. ko mangutanag. Oh, dili lagi. Lagi na. Ang Dili, pangutana ba? kana siya bro, Kanang palasi na simbahan siya. Katoliko. Kana inyong rebulto, dili na rebulto sa mga Wala ko santos. mangutana bro. Mao ba na? Rebulto Dili ba lagi, naman ang dili? sayop lagi mo pangutana. Ay mo mang pangutana god. Asa mabasa nga ang rebultos mga santos. Dili man ang santos inyong rebulto. Naunsa man ka? Dili santos para ninyo kaysa mo santos Di, mo gid. Sige, para basahin ninyo, ko no para sa ninyo Biblia, kaysa mo magbibawal na. dili na santos. Mong sayop imong pangutana bro. Lagi, Kanang basahin gapo nga lagi. pangutana likod. Basahin daw ko sa Biblia nga bawal na. Bastahan kita sa Biblia nga bawal na og kanang inyong rebulto sugo na ni Satanas. Sige Ingon man daw, sa Biblia bro, nagae ko og kanang sita sa Biblia nga mabasa na Dibatin jud kay na mo kas Biblia na. nga Ayaw ko basahin og sita sa Biblia. dili birbat bro ingani bro ha kami bro nagsunod mi sa aral apostoliko. Ang aral sa apostoliko dili sa titik, dili sa verbatim. Kung mangita kag verbatim aka mo na dili man mo sa apostol god sa Satanas man god mo Lagi nga asam na gisulti sa Biblia nga ang kanang mga larawan nga nasulod sa simbahan Katoliko gibawal asam na. gibawal gina siya sa Biblia kay wala man na siya nasulat sa Biblia. Basahin ako ba sige daw. Naana siya sa unang Korinto bro. Kung imong kadto na ang giingon ni Pablo inian nyo ko sa halimbawa ang aking sarili dahil sa inyo. Unang Korinto Upang unsa nga verse? 4:6 na siya bro. Ingon siya didto na sabtag ayo ha. Na upang sa amin ay mga tuto kayo, huwag hihigit sa bagay na nasusulat. So kanang rebulto ninyo wala. Di bro paminaw sa ba? Bro, paminaw sa kana inyong rebulto wala may nasulat sa Biblia nga nagsugo ang Dios nga maghimo mo ana. Subot pasabot pag higit na siya nakasulat, gabuot mo okra mo. Unsa man ang Unsa may reliyon nimo bro? ay ko bro. Membro day Soriano. Oh, gabot buot ka lagi mo. Wala man Kanang logo sa inyong simbahan bro. Kanang logo sa MCGI. Ayaw sa das logo, bro. Ayaw sa das logo diri sa tas rebulto. Ali kay bagay mo gigamit nga example bro nga pag wala masulat sa Biblia. Di ayaw sa lagi diri sa stima. Kanang logo sa mo. Ako lang giklaro ba, clarify lang ako. Kanang logo sa mo naa na siya sa Biblia na ako'y pamatuod ana. Hindi na ang logo ninyo bro. Di nalagi ko'y pamatuod ana pero dili ti kabuhian diri stima. Naunsa siya mo guys. Humanamig debate pero humanamig debate pero gitugtan lang ti ka manguan diha mangutana. Pamatud ay na inyong rebulto diha. Ani akong pangutana bro, kanang imong gigamit nga sita sa Biblia nabay mabasa di ana nga gibawal wala. Ana agi masabot bro nga gibawal kay nga naman. Wala ko mangutana basabot. Ay naay masabot. Ang imong gigamit nga sita sa Biblia si San Pablo na namahayag man si San Pablo nga. Pag dili kana bang dili daw kuno ta mutuo sa mga kanang lagpasan na suwat. Karon wa mo ko mangutana bro, og lagpas sa nasuwat. Ang akong gipangita statement man gikan sa Biblia nga kini ni ang gibawal gid na siya kay og naa nga gibawal gid na siya. London. Mo gini akong tubag bro, paminaw akong tubag ha. Naa kay mabasa nga masabot nga gibawal. Sabot-sabot. Sa unsang paagihan nato masabot nga gibawal. Ingon man si Pablo nga
matuto kayo sa amin, huwag hihigit, dili mo mo lapa sa mga bagay nga nasulat. So kung wala nasulat, ayaw itudlo, kamo nagbuot-buot man mo himo din inyong gitudlo. Soriano nga wa masuwat sa Biblia. Ayaw sana diha, kay diri estima ninyo ba, pamatudli lang na. So, ano bro? Para mahimo ng scholastic ng imuhang giingon. Ingon mo pug kagkuan nga diri estima oy naunsa man. Kay para kay kana man kung imong gigamit nga sitas katawanan man kayo kay ngano. Magkatawa di kasi sa mga apostol. Pamino sa ba? Imong pagsabot ana, wala man Dili ba? problema nang giingon ni San Pablo. Dili ba? Ako sang karon bro. Bro, klaron Ang tan imo ako. lang pagsabot ana may katawanan kay ngano. Dili bro, ang imong gisulti. Explanation. Di ba ang imong gisulti ako sang klarohon ingon man ka nga kanang sitas nga akong gigamit kataw-anan na kaayo buot pasabot kataw-anan para nimo ang sinulat sa apostol, yes or no? Dili bro, ang imong pagsabot ana may Mo man katawanan. isulti nimo kaniha. Wa pa Ang imong sulti, kumahuman, ha, di bro? mo man kang ibatin man ka. Dili bra, imong pagsulti na human sa akong istorya kay para nga kanang Nahuman na sinabot ka ka. ba? Nahuman na ka ang imong gisulti o tawa imong gisulti. Ani ba Ha? bro? Ani bro ha. Ang Sige, kana sige. man kung gigamit ni mga sitas nga ningon San Pablo nga di ta mo tuo adto mga wa masuwat. Ikaw may number 1 na igo ana kay in the first place si Soriano wala man na masuwat sa Biblia nga nung gidawat man na nimo. Ngayon ikaduha kanang logo sa inyong simbahan nga inanagporma wa man na mabasa sa Biblia. Wa man nagsugo ang Ginoo nga magbuhat sa simbahan butang ag logo. Na may mabasa nga masabot bro. Ayaw sa Bro, sapaw. na lagi na ay mabasa nga Ayaw sa masabot. sapaw ba kay para Karon, magkasinabot dili mo tas lagi tima na lagi. mo nang usab pagkasabot nimo nga ubatin magawa pa mo kumahuman. Mo gali diri man tas tima. Nara mo Sa man lagi yato dili mo tumakadya. kasulod ding mananapaw pahuman na sa ko. Kay mo explain ko sa akong side. Sige, explain ka din i-cross ka. Sige, explain dia kay Dayon cross kanang ka. ingon nimo nga gibawal man na bro kanang mga larawan sa kanang nasa Katoliko. Wa man kay mabasa ang sita sa Biblia nga gibawal na. Pag Pablo nga kanang mga larawan sa Biblia gibawal. Wala ang imong gamit gali mo mabasa nga. Paminaw sa ba uy. Paminaw sa Lagi mabasa nga masabot. ayaw sa sapaw. Nya sige, kanang sige. gingon nimo nga ningon San Pablo nga dili ta mo to sa wa masuwat kanang term Biblia no suwat din na dia nga wa man. Di unta ka ngay mo to ana pero nganong ni dawat man kana. O karon mingon ka gibawal ang larawan. Unsam nang giingon ni San Pablo de ana sa gini gitawag na tuog Biblia sa Galacia Kapitulo 3 bersikulo 1 sa Living Bible dili Katoliko ha Protestanting edition nganong miingon man si San Pablo nga kanang nagdala-dala sa placard ni Jesus Christ and I picture dying on the cross. Bawal din ang Kristo naman. Idala mo San Pablo. Ikaduha. Kanang giingon diya sa Biblia gihapon. Living Bible paraphrase kanang sa Hebrehanon 10 Hebrehanon 13 mingon man si San Pablo. Mingon man ang Biblia. We have an altar, the cross were crucified. Ulam na sa inyo ha. Min kay gibawal. Ako pangutana bro. Pwede na ako mangutana. Sige, pangutana. Wa man kay natubag sa imong pangutana. Akong pangutana. Ayaw sa pag-conclude ha. Nag-assume Wala ka. natubag. Wala natubag. Ayun na pag-conclude kay mangutana nako. Kana bang nasa 3:1 sa Galacia. Unsa man sa Greek ang nasulat ana? Prografo o agalma? Kategorikal. Unsa may buti pasabot nimong kanang sa Griego? Kanang prografo bro, sulat na siya dili na rebulto. Kanang agalma mo na siya rebulto, mo na siya Greek term sa terminong rebulto. Di ako pangutana nimo kay imo man ang bro, imo man ang gigamit. Ang akong gigamit karang naa sa Galacia 3:1 kay ingon magug ka nga kanang Mao galing paminaw sa isa sa pangutana ti ka diha. Paminaw sa isa sa paw. Kanang imong giingon na Grigo nga pinulungan, sure jud ko wala man jud kay Biblia ang Grigo, magi kay Biblia danang Living Bible. Paminaw sa uy. Paminaw sa ba? Ang akong gigamit na siya nga example. Kay ngano man, perting deny nimo nga kanang naa sa Katoliko nga mga larawan, Dios, kanang naa sa mga kuan gibawal niya. Ngano man si San Pablo diha sa Biblia gawara-wara mag-placard with a picture of Christ dying on the cross. Imagine ko na nimo paminaw sa imagine ko na nimo unsa nang picture ni Jesus Christ dying on the cross nga nas placard. Giwara-wara ni San Pablo.
Kung Oh, gibawal maobita na akong si San pangutanan Pablo nimo. na paminaw sa Bro, di ba? kung gibawal na paminaw sa bahoy ay sagsapaw. Kung gibawal na ngano si San Pablo gadala-dala nagibadlong tani mo San Pablo. Unya nganong gawali man si San Pablo nga miingon siya sa Hebrehanon 13 Yes, we have an altar, the cross were crucified. Na ba mo ana? Wa man mo ana. Sagnaong ni Soriano gidisplay ni mong balay magkikaya mo. Oh, mga tanong na bro, okay na kay taas na kayo ng tubaga, taas na kayo na. So mo bitaw gipangutan na tika kay para nimo ang giwarawara ni Pablo picture nag-assume dayon ka nga rebulto to. Dili So oy. okay ra picture bro. Di ba? Ay Okay ra picture. sagsapaw. Ako naman pod. Ayaw sagsapaw. Nag-assume dayon ka nga ang gidala-dalang Pablo placard. Nag-assume yung ka nga rebulto, larawan. Kanang naas katoliko dili oy. Mao bitaw gipangutana tika kung unsa ang root word ana sa Greek Bro, na bro, gigamit. dili na. Dili sa bro, ayaw sagsapaw bro, ayaw sa. Mao bitaw gipangutana tika kung unsa ang root word nga gigamit sa Greek. Agalma ba na o prograpo? Wala man ka nasayod ng agal magprograpo. Unya magsupak-supak ka mo assume dayon Bro, ka nga. dili, Kanang wala man gidala ka niya diha rebulto, grocery. larawan, picture. Kato pa kay imong gidinay ang rebulto kay picture okay ra ka. Ayaw bro, kay ikaw mo batin ug ako'y mo batin mo kuando yung ka ba? Ug ako'y mo batin mo kuando yung ka ba? Ug ikaw ug ako'y mag-istorya mo Kato pa batin bro, gid ka. okay ra ng picture bro, di lang ng rebulto. Adili gali okay, mao bitaw nag-assume ka placard, nag-assume yung ka rebulto to Kato pa picture larawan. nasayop ng naa sa Galacia 3:1. Sayop gina siya bro, sayop gina siya nga pagkasalin bro. Kaya ang original ano bro. Tagay ko og certificate of authorization. Ay dili na kinahanglan. Paminaw sa. Oh, sige Tagay sige. ko og certificate gikan sa publisher anang Living Bible nga kanang Bibliyahan na sayop. Sige. Dili na kinahanglag certificate bro para way dili na paminaw sa dili na kinahanglag certificate para mapamatud-an nimo ang usa ka butang nga tinuod. Kung moingon ra ka bro, kung moingon ra ka. Ayaw sa sapaw lagi. Sayo sa bro. Di ba ayaw sa sapaw lagi. Sayop, imo ra na wa kay certificate. Ayaw sa lagig sapaw. Ang usa ka butang bro, ayaw sa sapaw, ayaw sa katawa diha. Ang usa ka butang dili nimo kinahanglag certificate para mapamatud-an nimo nga tinuod or dili. Kinahanglan pa sige. certificate ana Pangutana. Dili yun Pangutana. paminaw sa Di na maminaw. i-trace back lang nimo na kung unsa ang root word nga gigamit dito. Ang gigamit prograpo, ang kahulugan sulat bro mo na ilarawan Sulat natural lang ang sulat bro kay gisulat man na ni San Pablo. sa kanang sulat rebulto dili. Paminaw sa. Diba? Natural man na bro, nga moingon kag Di Bro. kadot lang kay niingon man ka nga natural na ng sulat. So kanang sulat para nimo rebulto dili. Inani ba? Tagad Di, ka kung tubag no. kategorikal. Paminaw akong tubagoy, paminaw. Oh sige. Natural na nang moingon kay dag sulat na kay gisulat man ginas Biblia. Dili. Paminaw sa isang sapaw. Natural lang moingon ko nga sulat na diha kay gisulat yun as Biblia. Pero in reality kung imong tanawon ang gisulat na ginahitabo yun na kay gisulat mo na diha. Dili ba? Ako mga tana ba? Paminaw sa ayo sa sapaw. Dili na ni magpakuan. Ay sa sapaw kay katubag ko. Sige. Kanang giingon dia nga sulat tinuod man na kay sulat man yun na. Alang-alang magimuha ng isalida nga di mo na video. So sulat na sa igor at ang gabasa sa giingon ni San Pablo nga nagwarawara siya placard ni Kristo dying on the paminaw sa isang katawa. Gadali magkas kapildihan nimo. Dili lagi warawara si San Pablo dying on the Sulat cross. ba? Paminaw sa bahoy. Bro, dili lagi kay instrument man ay mo ha. Paminaw dili Ang ka larawan paminaw. gali nga giwara-wara diha. Sulat mo na siya larawan dili ng Paminaw picture sa na paminaw sa ba. Pero magkasinabot ang buha. Sige. Sulat sa Galacia Kapitulo 3, versikulo 1 nga gawara-wara, sulat ng picture. Normal na kay gisulat man na. Og sa video pa na, video na siya. Pero kay gisulat man na, sulat yun na. Pero in reality, gibuhat yun ang San Pablo. Kaya anong gisulat man na dego na gibuhat. Nga karon ingon maka nga, maling salin man ng Living Bible. At agi ko og ebidensyang maling salin na. Kay karon magkatuo ko, kay imo-imo ra na, di ko mutuo ni ubot-bot na. O sige, tagay ko og salin, tagay ko og ebidensya nga ang Living Bible maling salin. Sige, pagawas. Hatagan ti ebidensya ha nga ang Living Bible
certificate gikan. No, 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 no. Gusto ko og certificate gikan sa publisher dili kanang Living Bible bro. maling salin. Bro, Sige. dili mapamatud-an pinaagi sa certificate kung bot-bot o tinuod ang usa ka butang. Dapat kabalo ka ana unsa man Ay, ka oy. sir. Dili Gusto dili ko nga og paminaw ako na po. ebidensya nga Dili, gikan. bro. Ayaw. Bro, paminaw na Gusto po ba ko ako na po. ebidensya Paminaw gikan lagi sa ako na po. publisher nga kanang Ako ilang na po, gi-publish gali. na Biblia maling salin. Sige. Ako na pod lagi paminaw. So unsaon na to pagpamatuod nga ang kanang salin nga placard or ribulto kuno larawan nga giwarawara ni Pablo unsa may ebidensya nato nga sayop na kay dili man na mo'y gigamit sa root word ang gigamit sa root dili. word ang Sir. gipangaral ni Pablo sulat nga naglarawan nagrepresentar kang Kristo dili na siya picture dili na siya Sir, wala ko Dili na mangutanag siya. usay root word. Dili Ayaw sa ko kuan mangutanag diha. usay root word. Bro, ayaw sa sakit ba? Ayaw sa lagi Imong kasakitan. deklarasyon karon. Kuwan pa man ko. Imong deklarasyon Ay, karon wala ni. nga maling salin ang Living Bible. Karon Mali ang akong gali, kay dili gali. Ano, Tukma lagi, sa ang root akong word. pangutana. Unsa man ka. Ang akong pangutana, makahatag ba ka og certificate gikan sa Dili publisher lagi ang Living Bible certificate. nga maling salin na? Bro, Makahatag dili lagi certificate ang magpamatuod. Makahatag ka ba dili? Makahatag kog ebidensya nga mali na pero dili Makahatag certificate. ba Na kag unsa man ka. certificate gikan sa publisher nga na mali ng ilang Makahatag kog publication? ebidensya pero dili Sir, wala ko mga certificate. nag-ebidensya sa lain nga kuan. Ayaw, Ang dili, akong gipangita, dili na mo akong punto po. naa ba kay mapakita na kung certificate gikan sa publisher nga maling salin ang Living Bible? Yes or no? Wala gali certificate kay ngano man Yes dili or man no? magbase. Yes or no? Yes or no? Unsa di wala nimo no man na? Wala kay Dapat mahatag. abti ka ba? Dapat Wala abti. kay mahatag. Tanawang tubag ha, tanawang tubag ha, Sige, sir. tanawang tubag ha. Wala man kay Di naman- mahatag. Paminaw sa Di ba? Tanawang tubag paminaw sa unsa man ka nga kuan man ka maro man ka. Gusto mo kag isaura paminaw. Nana ba paminaw ba? Walay mahatag nga certificate nga naman dili man magbase sa certificate para mapamatud-an nimo kung unsa ka tinuod or unsa ka butbot ang usa ka butang. Natay ebidensya nga mali ang salin nga naman dili tukma sa root word nga gigamit sa Greek. Ang gigamit lagi sa Greek diya sa terminong larawan, prografo, sulat, maong mali ang salin nga picture or placard or monumento or ribulto nga sama sa imong gituohan gapo. Sayop na kulang pa ka sa Okay, sir. Anin na lang, sir. Kung dili ka kangatag nako karon og certificate gikan sa publisher anang Living Translation ito katawa Ayaw, bro. Mamugos ka na yung certificate. dili ito katawa kay aron dili ikaw Dili lang kay gawin makakapuntos mo yun. galimon Dili makakapuntos, mamugos yung gana imong dili sir inani ba kung dili ka makahatag Diba? og publisher gikan anang Living Dili ba? Translation nga Biblia buti pasabot imo ra nang giingog Dili sayo ba? di ko mo dawat ana o like Dili po na ako Dili po na ako lain Dili po pangutana na ako oh lain pangutana ta kanang gigamit nimo nga version nga Biblia Yun na. sir ano sa Unya na kay ako asang kuan, ako asang tubagon to. Oh. wala Ako lagi sa kay tubagon. mahatag wala matag si Rubalan lagi kana way mahatag tubagon to. Ako asang dili na tubagon. ko mo dawat ana Dili imong ko tubag mo. Ayaw na diya kay Bisan pa kung kayo mong friend diha, basta wala kay kapagita na kung certificate sa publisher na mali na, di ko mo dawat na mo explanation. Minarama gina imo ba? Minarama gina imo. Mungutan na Pero lain pangutana, kay lain pangutana. Dili ko mo dawat ana kay ngano man certificate gikan sa publisher. Moy Ay, ako tuwa. Dili na gyud ko Tinawatan ka, mutubag ko. Okay, sige. Either Lain mo dawat pangutana. kag dili. Lain Di ba? pangutana. Bro, Di lagi ko mo dawat. kahit- Please bisag na mo sir, dawat- please kay na. Lain Mo lagi pangutana. mo dawat kag dili. Basta mo tubag ko kay gipangutana ko kunin mo. Balag dawaton nimo dili. O di ang So, akong ako- pangutana ako sir, sa simple kuno. raman. Simple Di, raman ako akong sa pangutana. tubagon. Sabi sa Ako ba? sa galing Simple ang akong tubagon pangutana, certificate lang gikan sa publisher. Niingon na kagani nang wa kay mahatag. Biyaan na to na. Sige. Oh, mo lagi Di, mo okay, lagi matag. ako sa tong tubagon imong gisulti. Eh, dili, wala na. Inap na itong ako na dumog wa kay matag. Dili, kay ni conclude man ka, di paminaw sa. Kay ni conclude man ka nga ko mo wala koy mahatag, tumo ra ko nga sayop to dili. O, tama Kaya din naman ka. koy
Di ba? Kaya naman ko'y basihan nga sayop to nga naman dili lagi tukma sa root word nga gigamit. So Sir, dili matukma tumutumo. og sa dili. Dili bro, unya na bro. Dili buot pasabot nga wa ko'y mahatag anong certificate nga imong gipangita. Dili buot pasabot nga nagtumo-tumo ko. Dapat kabalo ka na kuan ba educated ba? Dapat Di, sir. abtik ka ba abtik. Unsa man ka? Mo man nagingon nimo, marutol man. Ayun na. O next question na, next question. Kaya natubag naman ko na marutol to. man na dapat ko kay kapakita. Bot. Ayaw lagi, next question na kay natubag na Next nako. question. Ingon mo ganina dili ni mao ang larawan. Dili na mao nang nas Katoliko din na si Maria nga akong pangutana. Makahatag ba ka og exact nga dagway ni Maria kung di na mao ang nas Katoliko? Mao bitaw nakaingon ko nga dili na mao ang iyang larawan kay wala nakakitas nawong ni Maria. Kaya wa ko mangutanag napay Oh. nakakita. Dili, Imong dili. gidinay karon, nasa mo ang burden of proof ha. Imong gidinay karon, dili na mao ang dagway ni Santa Maria. Mo gali. Wala isa pa. Diba? Kay imo man gidinay, na karon sa imo ha ang burden of proof pagpamatuod. Dapat Nga. gidinay ka, makahatag ba ka na kung exact dagway ni Santa Maria? Kay imo man gidinay nga, di na mao. Okay, sige karon. Kay di man ka na mao. Unsa may dagway ni Santa Maria, di na mao. Okay. Ang dagway ni Santa Maria bro, hinimo sa unod. Unod ha. So kanang inyong rebulto dili na kang Siyempre, Maria wala naman. ko Kahoy man na. mamutanag, Bato hinimo man na. sa unod. Natubag na. Dili, Natubag wala na ko bro. mamutanag nasa gikan si Maria, hinimo ba sunod? Bro, Dili natubag responsive na sa nga bro. pagpamutana. Bro, natubag na ba? Ang burden of proof No. nako. Ano Bro, ba? Ayo sa paminaw sa ang burden of proof nako nakasiguro ko nga kanang inyong rebulto dili na si Maria dili na yang dagway nga naman kahoy man na unya ang tinuod nga Maria unod man to. Okay, bro, wala ko mamutanag asa gikan si Maria, Ayaw unod ba o dili. nasabtan ba nimo nganong dili na nakaingon ko nga dili na si Maria? Ang imo yung Nasabtan ba nimo? deklarasyon, pamina sa ba? Dili Ang lagi. imo yung Nasabtan ba deklarasyon, dili jud na mao ang dagway ni Santa Maria. Dili lagi kay kahoy man na ug bato. Be responsive sa kung pangutana ba? O sa may sakop ng Soriano. Mao bitaw nakatubag kog insakto no kay responsive. Inani ha, be responsive ba? Karon, ginasa mo ang burden of proof. Oh. Dili man kaha si Santa Maria ng dagwaya. Karon, unsa may dagway ni Santa Maria? Ang dagway lagi ni Santa Maria, dili Makahatag ka ba ka? dili Paminaw? ako. Bro, Makahatag ba ka na ko Unya, picture? nagtubag na ko. Pamina sa. Tubag Lagi ko lagi. Makahatag ba ka na kog laing picture gawas anang among na? Dili lagi na picture. Ah, Ano dili man, gyapon. wala man nakakitas na. Bro, ngani ba? Paminaw sa ba? Sige. Paminaw sa ayaw sa interrupt diha. Maro kuan man ay mo minarama man na. Oh, Gusto nasuko man na. ka ikaw rin gusto mo ka istorya. Nasuko. Dili wala na suko. Ang ani ba paminaw ba? Ayaw. Wala lagi na suko. Ikatawan lagi High ka. blood. Ano ba paminaw ba? Paminaw. Ana siya bro. Nasa ako ang burden of proof para mapamatud-an ako nga kanang inyong rebulto, nga kanang dagway sa inyong rebulto dili na si Maria. Ngano man, unsa man akong pagpamatuod. Unang punto, walay tawong nakakita kay Maria kanang inyo self-proclaim. Muna unang punto. Ikaduhang punto nganong dili na siya mao ang tinuod. Kahoy bato man na siya. Unya ang tinuod na naong ni Maria, dili man to kahoy bro. Di man to hinimos bato Okay, sa okay, bro. bronze. Oh. Niingon Nasabtan ka nga mo, walay nasabtan ka. niingon. Karon kani ba ako nadungog karon ba? Niingon ka nga walay nakakita ni Maria tinuod to. Walay taong nakakita ni Maria tinuod to. Ayaw putla akong giingon bro. Ingon ko, walay tawong nakakita ni Maria ang pasabot ana sa atong panahon karon. Pero sa mga panahon nila na ay nakakita oy noon sa mga Okay, sige karon. Hatagi kog picture ni Santa Maria ug di na mao nang naa sa among simbahan. Para ma-prove na to nga mingon ka. Pamina sa ba? Oy, pamina sa isa sa Di tapo. kabalo na ko mong punto. Kabalik-balik na Dili lang sa ka. laruhan ako di ba? Balik na lang ka. Atagi ko og picture ni Santa Mao Maria. Gawas na nang nasa mong simbahan para ma-prove Mao nimo nga dili na Gabalik-balik. maobra kanya Diba? mo aw mo dyan ni Real. Dili ba? Kataga dili. Di ba, gabalik-balik na lang kasi imong argumento. Mao bitaw nito Makahatag ba ka, dili. walay nakakita Makahatag sa ka dili. nawong. Wala Makahatag nakakita ka sa dili. nawong. Una Dili ba ko mo tanang nabay nakakitas na Di ba? Wala Makahatag ka nakakita dili. sa nawong unsa may picture nga imong ihatag. Wala gali nakakita sa nawong. No. Ang ako ba, nami picture ni Santa Maria sulod sa among simbahan. Wala lagi Ang nakakita sa nawong. Para inyo tumo-tumo ka na. Nami picture sa sulod sa among simbahan ni Santa Maria. Bro, Karon tumo-tumo nimo lagi na gidinay inyo ha. paminay sa ba? Gidinay nimo nga di na mao. Karon makahatag ba kag laing picture karon nga kanang Maria namo dili mao instead kanang imong picture atong tuhan makahatag ka dili.
Dili gali kay ngano man wala Dili gali nakakita gyapon, tinuod na dili. ni Maria sa atong panahon. So akong pangutana nimo bro ingon ani ingon man kana amoy picture sa nawong ni Maria. Kinsa man sa first century ang nagdala-dalag kamera para mapicturean si Maria? Sir, inani ba? Paminaw sa ha? Tubag Lagi, tubagon na ko na. Ay, sa paminaw sa. Tubagon na ko na, paminaw sa ba? Lagi. Sus, ay, nagtapaw. Dito ba Nangita sa ko, paminaw sa ba? Nangita ko. Okay, di ba gitangay? Paminaw sa, ay, sagsapaw. Noon sa maning sakop ni Soriano nga. Sige, unsa mag... man sa ang ako Ang pangutana imong diri gipangita, paminaw sa ba? Ang imong gipangita, nganong naamay picture ni Santa Maria nga wa may kamera sa unang panahon. Labaw sa tanan, wala may puy video. Tubagon te ka. Wala man tuoy kamera sa unang panahon, pero nanay mga artist. Nakabuhat manggalig, paminaw sa, nakabuhat manggalig kirubin tong Dios Amahan, nagpabuhat manggalig kirubin ang Dios Amahan. Ngano man, doon na po yung mga mangungulit. Wala man tuod artist, pero naay mangungulit. Karon nang gibuhat sa simbahan, gihimuan na muglarawan si Santa Maria. Gani sa tradisyon, bisan mo basi kag kasaysayan, si San Lucas nga usas mga na-apel sa Biblia, tinuna ni San Pablo, naapagali siya painting sa picture ni Mama Mary ha. O pero dili na mo na ipamugos nga moto mo ana. Nasa painting ni Mama Mary, picture yun na siya gagugos. Ay sagkatawa. Nahulog ko gagayaga ning imo ha. Pangutan-on to kanako, daw po kay puro sa wala. Nya magsigsupak-supak. lagi. So, mo nang among gihimuan. Kay ngano man, ang pangutana sugo ba na mismo sa Ginoo sa simbahan. Di ba niingon si Kristo sa iyang simbahan nga gitukod, gitagaan niyag mga yawi sa dili si Soriano ang giduplikitan ana. Giingnan niya si San Pedro, ang imong idili diri syuta, idili sa langit. Ang itugot diri syuta, itugot sa langit. Gitugot man sa simbahan nga paminaw sa isa. Gitugot man sa simbahan nga maggama mig mga imahe ni Santa Maria tungod kay si Santa Maria una inahan jud na sa atong Ginoong Hesukristo. Pero natural amo jud nang himuan. Ikaw ga dinay ka nang among pagbuhat kay para nimo dili mao nya wa kay mahatag picture ni Santa Maria na mo instead nga nakaibida ba nga bra dili na mao ngano man ni are naay mao jud bro mao jud ni real. Ana unta to. Lagi, Paminaw sa nagsigi kag supak-supak kunya wa kay mahatag ebidensya tabla pay nalibang nimo. Next question. Kay nisulti ka man nga si San Lucas nagpaint sa usa ka dagway ni Mama Mary kuno. Ingon ka. So, naa ba kay mabasa sa Biblia nga nabanggit bisag usa lang ka talata nga si San Lucas usa ka pintor? Wala bro, kay sa background. Paminaw sa. Oy, paminaw sa ba? Ayo sa katawa. Yagda. Musa man imo yagda nang imo. Wala Dili wala man lagi. Si San Lucas bro, gasulat siya sa kinabuhi ni Kristo. Paminaw ba? Paminaw sa katawa. Nagsulat siya sa kinabuhi ni Kristo. Unsay nahitabo sa panahon ni Kristo ba og ni Santa Maria. So, unsa may kalabutan ni San Lucas sa iyang kinabuhi diha, nga dili man na Life of Saint Luke ang iyang gisulat diha. Dili man na about biography ni San Lucas para isulat ng iyang kinabuhi dag unsa siya artist, doktor bisag dili. Di ba? Dahil kaduha, kanang Acts of the Apostle ang na-highlight diha mga buhat nas mga apostoles, particularly na ang buhat ni San Pablo. Isuwat din ang kinabuhi ni San Lucas diha nga dili man na about wala man toy labot si San Lucas sa 12 ka mga apostol nga napili. Mindset mao na resulta Mindset lagi. sunod na imong Soriano. mindset lagi nako. Tanawa gali akong mindset Giingon ka, diba? Tanawa ba? Tanawa imong pangutana ha. Nabay mabata, nabay mabanggit. Nabay nabanggit sa sulat. Manong ibanggit tanawa ha, imagine nimo pangutana. Kinahanglan pa ba din na ibanggit ni San Lucas ang iyang personality kung sa iyang nahuman o kung sa siya? May mag-about na siyang kinabuhi ng gisulat niya ang Gospel of Luke about na sa kinabuhi ni Kristo o kay Santa Maria. Nya karon isulat niya iyang life dia kung sa siya. Unsa ngani ba wala ko nangutana kung unsa ang life ni San Lucas. O nganong imo mangingnon nimo nga doktor bisag dili nabas yang sulat. Di ba pangutana ba? Paminaw sa pangutana. Wala kong mangutana tungod sa iyang life ha. Tanawa ingon ka nga ang gisulat ni San Lucas about sa gospel ni Kristo og ni Santa Maria. So mo na gisulat ni Lucas. So ang pangutana nako ingon ani.
Ang pangutanan ako ingon ani. Naabay mabasa ka nga record sa Biblia kay ingon man kasi Lucas nagsulat sa about ni Kristo ug about ni Maria. So naabay mabasa ka nga kapitulo bersikulo nga si San Lucas nagpaint o kanang pagpaint pagsulat man gyapon na nagpaint sa nawong ni Mama Mary or nagsulat sa nawong ni Mama Mary na ay mabasa wala. Okay, tubag wala. Ano? Paminaw, tubag wala. Nganong wala? Paminaw sa nganong wala. In the first place, paminaw sa ay di man maminaw kugi mangutan na di maminaw. Si Kristo ang yawa nagistoryahan na naminaw galing yawa ikaw di ka maminaw labaw jud ka sa yawa. Dali na. Nganong wala? Akong explain nganong wala. Una, ang kanang book of kanang Gospel of Luke dili na about sa life ni San Lucas ug dili po na about sa journey ni San Lucas ug labaw sa tanan dili po na about sa kinatibuk ang kinabuhi ni San Lucas. So nganong isulat man ni San Lucas sa kapitulo bersikulo nga ako nagpinta kog larawan, ako nagpinta ko ani, tulo ka buok akong gipinta, na preserve ni karon dia. Ako usa ko ka doktor, ako kauban kong San Lucas. Dili na kinahanglan isulat ni San Lucas diha kay ngano man dili na about sa life ni San Lucas kanang iyang gisulat nga. Tanawa ba? Ayaw sa sabaw. Lagi nakuha na po. Ay, hanap na kuha na nimo pahuman na sa kong explanation kay dili lang ikaw kung gitagag pagtaga dire kining ato mga viewers dire. Sige layo ra kayo. Sakop ni Soriano nga na yung di ani ba? Sige padayon. Wala katungod si San Lucas mo musulti siya sa iyang background sa kinabuhi kung sa iyang mga achievement. Nagpaint ba siya walag pila siya katuig dire asa siya namatay kasas gilubong kay dili na about life of Saint Luke ang iyang gisuwat sa Gospel of Luke. O nagkuha ni mong punto. Ikaduhang punto, basig mangutana ka kana laging sa Acts of the Apostle. Kanang Acts of the Apostle continuation na sa sulat ni San Lucas diha sa iyang Gospel of Luke. Pero ang na-highlight diha, paminaw sa ang na-highlight diha ang buhat sa mga apostol ug particularly na kato si Apostol San Pablo. Apostol din na San Lucas para i-appeal ug highlight yung mga buhat diha. Lagi nakuha na imong punto. Ego lang na nag-record si San Lucas sa unsay nahitabo sa mga apostol ug unsay nahitabo didto kay Kristo kay Santa Maria. Pero nganong imo magpangitaon ug unsay mga achievement ni San Lucas ug gapinta ba siya wala. Di lagi. Ay ngano lagi. Tanawa ko punto ha. Pamatay tayo. Oo, anong Sorianong ni boto ra sa Pilipinas nga na. Bro, paminawag ayong pangutana ha para makuha nimo para dili ka magyaw-yaw taas kaayo nga way umot. Balik-balikon mo na kung tubag. Di ba? Paminawag pangutana ba? O tanawa ha. Naa ka ba'y mabasa kapitulo bersikulo? Wala ko nagbase specific sa Lucas, wala ko nagbase specific sa Gawa. Nagbase ko Biblia kapitulo bersikulo, sulat ni Pedro, sulat ni Santiago, sulat ni Juan. Sulat sa tanang mga apostol, mga alagad, naa ka ba'y mabasa kapitulo bersikulo kay niingon man ka si Lucas manunulat sa Gospel of Christ ug pati na pud kay Maria. So ingon ka nga manunulat si Lucas ha. Naa ba kay mabasa kapitulo bersikulo nga gisulat sa ubang mga alagad nga record nga si Lucas nakasulat or nagpinta sa nawong ni Maria? Naay mabasa wala? Tubag. Wala lagi tay mabasa. Wala lagi. Paminaw sa mag-una-una gatag conclusion nga wa pa ta katubag. Doon ang resulta wala lagi. Ani ba? Walay mabasa kay ngano. Dapat magkasabot kas Biblia. Unsay katuyuan na ng Biblia? Una, ang Biblia gisulat na sa Old Testament wala pa sa Lucas diyan na. So kato na mga paminaw sa katawa da kay gadali kas kapildihan. Ang kanang mga Old Testament, mga sinulat tas mga propeta regarding sa mga sinabot ng kaniadto po, mga Ten Commandments, paminaw sa aron makasabot kung sa purpose ng Biblia. Gamit ang Biblia noon. Kanang sa New Testament, gisulat na kinabuhi ni Kristo sa mga journey sa mga apostol ug sa ilahang mga trabaho. In the first place, si San Mateo, ang sulat ni San Mateo, kabahin rin na kinabuhing Kristo. Pagkatao niya, ang siya namatay. At the same time, kanang San Marcos, at the same time, kanang San Juan, at the same time, kanang San Lucas. Kunya, kanang na ang mga, paminasa, kanang mga sulat ni San Pablo, wala na ilalabot si San Lucas sa kinabuhi diha, sa sulat ni San Pablo. Kaya nga naman, gitumong na ni San Pablo dito sa taga Corinto, gitumong ni San Pablo sa mga naano-monokyo dito sa taga Episo. Dili na wala na mag-highlight sa kinabuhing San Lucas mo nang ayaw pangitaa ang unsay achievement ni San Lucas diha kung sa ang napita.
Wala Base ko lang na pamina sa base na sa history ug base po na siya sa tradisyon. Secret tradisyon na dili nang binuang nga tradisyon na kanang gikan sa tuo nang naspilid-kilid nga nasagap ni mas punuag balite. ang Base na sa pinipili tradisyon. So kung ano sa achievement ni San Lucas, gituuhan na namo. Although bisag wala na record sa Biblia pero it doesn't mean di na natinuod. Kung tuo magani kang Suryano nga wa nas Biblia, no parik. Oh. So nga na bro, ang ako pangutana ba, klaro nga po kayo. Oh, wala ko mangutana sa achievement sa kinabuhi ni Lok. Oh, wala ko Ano mangutana nang utana man ka nabas Biblia na yung kita. Paminaw sa ba? Paminaw sa. Ah. Di ba? Tanawa ba? Paminaw sa wala ko mangutana sa achievement sa iyang kinabuhi. Ang pangutana nako, hindi iyang kinabuhi, kundi kinabuhi ni Santa Maria. Kaya nga magkaganihan nga manunulat sa kinabuhi ni Cristo, Gospel ni Maria. Ingon man ka. So naabay record na nagipamatud-an sa ubang apostol nga si San Lucas nakasulat or nakapinta sa kinabuhi or nawong ni Maria. Dili iyang kinabuhi ha? Kang Maria ba? Kang Maria. Sa ba kayo? Wala Ay, lagi mabasa, Sa gi-explain ako na wala. Wala gali. Paminaw sa ba? Wala gali. Balik-balik mo pangutana wala kay laing pangutana. Di wala gali. Kaya man mo masabti ang utana god. Oh, Sige bro, ay gabi na bro. Sige, balik-balik ka na. One word is enough for a wise man. Di ba? Matulog sa kay gabi naman. Oh, so yun talaga yung tema ha. Okay, mangutana ko nimo be, gamit-gamit man kag Biblia. Di mga tulog sa lagi ka. Gamit man kag Biblia. Unsa man ang bersyon? Unsa man ang bersyon na imong gigamit na Biblia karong gibasa nimo? Ayaw sagbawi diha kay mga tulog na galita. Gusto kay mo bawi ba? Tubag pangutanon, hadlok pangutanon. Gusto Ang kay ingon ni mo San bawi Pablo, ba? ang ingon ni San Pedro, kinahanglan andam ka karon ay sa pagtubag sa bisan kinsa nga buot na utana kanimo. Oh, Okay, di na hadlok pangutanon di na Kristiyano ni. na pud imong kuan diha, sayop na pud imong panabot diha sa lata. Ang oras alas 12:12 mga tulog sa Bala alas 12:12 way surrender ay tani. Ang mo surrender yan sa lagi mo surrender ani. Ayaw sag kuan diha atake ka makabawi ba? Tulog sa oy. Oh, mahadlok pangutanon, mahadlok pangutanon. Atak kayo makabawi. Mahadlok pangutanon. Sigaw po. Yung pangutana, gabalik-balik. Yung pangutana og balos, mahadlok na. Nakapangutana naman kaganiya, wala makakapuntos. Adili, mangutana ko nimo be, gamit-gamit man kag dibe, mangutana ko nimo be. Gamit-gamit man kag Biblia be. Sige. Matulog sa tabro, unya nagbawi niya. Ay sa Mahadlok atat niya. pangutanon. Lain content na po ni. Sakop ni Koreano, mahadlok panguta. Sibat. Sibat na bro, sibat na. Sibat, hadlok pangutanon. Sige, ing na to nga magdebate ning duha. Online. Surrender. Naman mo ka na ko. GC dito, digital. Surrender man imong amigo. Ning sibat nahadlok na, nahadlok. Hadlok man to pangutanon. Di, wala gito sa tinuod lang. Wala gito sa wala ito yung pinataka ng mga pangutanang balik-balik na lang tubagon. Masuko pag nga nituo sa Suryano nga wala sa Biblia. Niingon siya nga dili pwede mo po og lagpas sa Biblia. Unsa man klase utukan ni be? Balanse ko no be. Tanawa asa mabasa sa Biblia nga gibawal na. Isa na masabot. Kami masabot. Ikutlo niya tong pamahayag ni San Pablo unang Korinto 8:4 siguro na unsa to yung gigamit. Nga dili ta mo tuo nga lagpas sa nasulat. Unya karon nganong nituo siyang Suryano nga wala man sa Biblia kanang lugo nila silang simbahan wala man sa Biblia kasi may nagbuhat na inyo ra man na. Nag-ingon ba dahil si Kristo nga inig magtukod kong simbahan utangan yung logo? Wala. Aning gidawat niya. Muna resulta sa mga uhong nga libot mo rag kilat. Pagkaugma layos o karon ni subat. Ana mo ni. Oh. Ako ni nga gitog debate para formal kita ani be, nay moderator. Kani o mani, kan man ato sa power may ending ani kay mahulog yung dialogo. Talawa lang yung kini pangutan-on. Oh, bitaw ning naka-apik mo tayo nahuna niya. Pili di pa ni Rona. Layas na lang oras din ang iyang kod kay alas 12 na Pedrega comment oh.
Mo na nakakuha niya. In the first place, nangutana siya kung naba daw kunoy. Tanawa ra gini panguna-huna. Takdan gini Suryano. Kaya nga no, nangutana siya ba nga, asa ko na mabasa na si San Lucas, versikulo kapitulo, nagpin kog dagway ni Maria. Ug ako po San Lucas, manong isulat ang puna ko nga nagpin kog dagway ni Maria nga dili man na about akong kinabuhi na akong gisuwat niya. About man as kinabuhi na akong Kristo. Nya karon unsa may giingon ni giritang Kristo? Muingon pagid si Kristo nga nagpin siya larawan sa iyang picture o nagpin siya og picture sa iyang amahan. Nasa San Juan 8:38 sa The Voice Bible. As I have painted you a picture of what my father said. Kasi nakita niya siyang amahan. Nagpinta sa picture na hindi gibawal. Kaniyang pagsupat-supat ris wala. Yang giingnan nga Living Bible sayo. Asa may imong kanang certificate gikan publisher nga nasayo sa wala. Comment. Ang aga comment talawan man na kayo. Natapos ng Suryano nabayot. Oh. Sulod balik bro, sulod balik, sulod. Sulod diri kay atong pangutanon. Marukoy kini kay di man ni Di pabalo. panulod mo, ay may pisari kung pag-sulod. Sige, invite ka usap. Sige. Unsa may giingon ni San Pedro, kinahanglan andam gayud kamo sa pagtubag si kinsay mangutanan ninyo. Di man ni papangutana. Di ni Cristianos. Nahadlok. Nahadlok ni. Adin ko nga bro, Nahadlok ni. Ingon niyo. Dili man na mauning mga larawan isang minsulod. balik. Wala gid ni katuan ba? Di balik. Sige, mangutana ko mo. Wala gid ka Kanang kabuon ba? gigamit niya nga Biblia ba? Di bro, mabuon sa bro. Oy, non sa magka. Dili, bro, man na man ka to. Wala man ka. Nasakoy man ka to. Mao bitaw nilayas ka. Mao bitaw nilayas ka, kinasakoy ka. Abi, mangutana ko. Layas sa sado. Niingon siya nga ang Biblia ko ng Living Bible sayo. Nagay sa kong certificate of registration gikan sa wali kay haom-haom nimo. Ug niingon day ka nga wala man na sa root word dito sa original man sayo. Kanang imong gigamit nga ginagalog imong gibasa ganana din na sulod. Namo nang wala sumot pa sumot sayo din. Wala ni kay balo nga ang Biblia putang gagana kay version. Nakurot lang siya sa version nga akong gigamit kasi San Pablo dito gawara-wara mag-picture Jesus Christ dying on the cross. Kaya hawa man niya muna basa niya naapag dito sa Hebrewanon 3 pages. We have an altar, the cross were crucified. Nimingon bagid siya nga, di man na picture man na, di na ribulto. Kadtong dito sa kuano sa Latina Vulgata ni Monsignor Yap ang Santos nga Biblia. Galacia Kapitulo 3 versikulo 1. Si San Pablo gadala-dala og kinudlit nga larawan tinadupa sa crucifix gadala-dala niya ikaw kaya mo na mo na resulta nimo hintuon ang gugang Suryano gon ugma mag-live ang ugma komentaryuhan ko ni mo ni content ako ugma libre naman ka ugma daw mag-program libre naman ka manawag sa kong programa ugma alas 8 buntag mag-program ko. Libre ra ka manawag. Nawag ka sa kong messenger, magdialogo tang duha. Tanaw mo asa tama nimong pagtuo. Ako din kay ko kahunat karon kay ano man. Sulod Wala balik ko bro. Biblia. Ako sulod sa kustodyo. Wala na din na mo sulod. Okay na po tayo mag-content ano ron. Katawan na din ron. Dili mauning naong ni Santa Maria ayo kung gina nga mauna dili mo maghatag og live picture gawa sana di pod ay noon sa maning moingon ra kag dili man na mauna di kay dapat yatag mao kay mo ni original ba palitan ning ka nga dili man na mao ang original kani wala di kay yatag dili sa nemos unyod sa may supak kanang wala mo supak ana wala di kay matag more ni gasupak-supak nga wala ebidensya. Nangot na og sita sa Biblia. Haom-haom ang sabot. Resulta, natutangtang ni Suryano. O karon, asa may giabot na imong Suryano, namatay na lang.
Kung sa tingin ni Soriano, we are not the truth church. We are only a member of that church. Kaluya, nailad ni Soriano. Kana na yung CGI. Kanang yung CGI. Kung sana siya ka kinibang simbahan na tinukod ni Pires. Karon pagkatigok ni Pires, gisalo ni Soriano, giparehistrong Soriano. Mo nang gidalang yung CGI. Member of the Church of God International. Ang pangutana asa mo Biblia mabasa, wasad. Kung ano mituo magana. Agoy, mo ni resulta nito ang mga simbahan nga nag-uhong bang lata nga libuto orag kilat resulta sa dalugdog. Tanawang Nag-uhong ba, no? Oh, murag-uhong. Tanawa, di ang agad pagtuo mura pug gidalugdogan. Oh, ay resulta. Munang ikaw na dong. Ay gyud to anong problema ana so wala pa may kuan, wala pa may mga kameraman sa unang panahon. So posible makakuha taog ka ng picture of Jesus Christ, picture sa mga santos. At tinuod man sa naway kameraman sa una pero base nagmalimot siya nga naas kasaysayan nga akong gihawiran diya wala na ko nabasa diri kay namo kog gawas nga ang early Christian painted a picture of Jesus Christ on a cloth. Ang resulta nimo kay wa kana. O sa mga gibasa nimo kana rag Biblia ni nagtuod ka ng Biblia kompleto detalye na. Magali na, wa magali gi-mention des Biblia giunsa pagpatay si San Pablo o katong mga apostol ni Kristo. Di ba? Mo stick out ra ka ng Bible alon. Si Soriano asa mo sa Biblia, di pud mabasa. Mo nang ay di lagi panghinambog na imong Sorianong bayot, tanawa na natakdan ka, istibat ng live. Oh, resulta nimo.